Pagligo lang po sayang pagbalik, aron mapagpuno ang langit. Kapoy atong batiyo, sa Diyos ikaw giligo, sa pag-alagad nagapatayo. Maangkol ang kalipay nga lulun, ayawan ang pagsaling, sa saad sa Diyos mugunin. Pagligo hangtod sayang pagbalik, aron maangkol ang langit, aron maangkol ang langit, aron maangkol ang langit. Kung ang hula-hula naglibog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalaka naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayo, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos maluoy siya kanimo. Ang kaluyahon mo kuhaon niya, tanang sala mo hinuan niya, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos maluoy siya kanimo.
makahugas ng giulam niya dito sa krus. Makabilin ko sa giulam niyang dugo na
nabuhiraon kamatayon kinahanglan tang mangandam sa atong kaluwasan kay moabot man ang katapusan way gipili ang Diyos sa langit basta lamang mag-alagad sa higit paningkamot sa atong kaluwasan ay muabot man ang katapusan hinumdumi mga butang sa kalibutan mahandikog dulog katawangan si Kristo ra ang makahatag sa tanan pang kinahanglan ug sa kinabuhi way katapusan way ipili ang Diyos sa langit basta lamang mag-alaga sa higit paningkamot sa atong kaluwasan kay muabot man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit basta lamang mag-alaga sa higit paningkamot sa atong kaluwasan kay moabot man ang katapusan hinumdumi mga butang sa kalibutan mahandikog dulog katawangan si Kristo ra ang makahatag sa tanan pang kinahanglan ug sa kinabuhi may katapusan way gipili ang Diyos sa langit basta lamang mag-alagad sa higit paningkamot sa atong kaluwasan kay muabot man ang katapusan.
sa kalipay nga hingpit. O ang kinaiyahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadait. Sa dihang Kristo ko ang kaulakan, kahungod ng alimyon sa mga tanaman, alipangpang nagpanibag sa ilang katamtison, nagpasundin sa ilang katahuman. O ang kinaiyahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadait. Sa dihang gisudong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balon na naglumpat ngadto sa ay bayunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinaiyahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadait. Aron ikaw ako magadait. Aron ikaw ako Ang panahon karon hadlok na, busa mangandang kita matagusan. Ang tulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba?
Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay. Nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, mag-ampo ta mga higala atong hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Well, mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, ni ining taknaa sa gihapon among ipuga sa kahanginan ang mga pulong sa kaluwasan, magapanalangin ka sa na nagapaminaw, tanduga ang ilang mga hunahunag kasing-kasi, ilang mahangpan o masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Di pangayo na mo kini itong lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no atong tanan nga mga kahigalaan nga nagsunod sa ato nga programa sa Facebook no sa atong live program. So gipasalamatan mo na mo ang hangtod ning taknaa kamo nagapakiguban nining tulumanon kini ang maayong balita. So atong gina-welcome atong mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa ato nga programa, mga higala nato dinhi sa Visayas. So good evening mga tigpaminaw na sab nato dito sa Luzon ug sa Mindanao, dinhi sa Pilipinas. Welcome kamong tanan sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Tanan sad nato nga mga viewers, mga followers karon sa tibuok kalibutan kung asa mamong nasura karon na himutang unya nagtan-aw mo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kamong tanan mga higala kinasing-kasing mo namo nga ginadapit sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo higala makapadangat diri sa amo ni Brother John og mga mensahe. Pwede sa amo nga mga number, no? Ang akong number kang Brother Libby 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Pwede sad mo diri sa ako nga messenger higala. Kapadangat mo mga mensahe or uban pang importanteng mga messages. So, dinhi sa atong comment section. So, atong mga viewers karon, wapa mo ka-type yung sugod, type yung higal naman mga importante nga mga mensahe. Mga birthday greetings ba, anniversaries ba, or uban pang mga importante kayo nga okasyon sa kinabuhi, o namoy mga importante nga inyong ipadangat nga to sa inyong mga higala, ato na nga basahon dinhi sa ato nga programa. Isend na ni mga higala, o diyang namoy mga importante sad nga pangutana kinasing-kasing yun mo nga mangutana nga nakunahon na mo nga matagaan o kasulbaran ang ikalibgan ninyo ang mga nabasahan ba ninyo o nadunggan ninyo sa mga programa ipadangat na dirigala kaya ito ng tagaan o panahon ang pagtubag sa inyong pangutana. O niya sa atong mga viewers kung mabasa na ato nga pangutana karon, so timan-ig ninyo niya abtek mong pamati kay kung naamoy mga ikadugang nga tubag ato nang gina-welcome din sa ato nga programa. Okay, ato na ta sa pagsugod, pagtan-aw mga higala sa screen, no? Alang sa atong mga kahigalaan nga nagpadala og mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Ato na ning sugdan pagbasa.
Okay, ato nakita si Moises Alex Liaban. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Moises. Niya po si Brother Jojo Kahayon. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Jojo. Niya po si MGB Bangkali. Mga brad, musta na mo? Okay ba? Di na po ko nagtanaw sa inyo og naminaw karon. Salamat kaayo, MG Bangkali. Okay, may gabi ni mo diha, Brother Maury. Kumusta mo tanan diha sa Camotes? Okay, diya po siya misahe, naminaw diha ninyo karon. So thank you kaayo. Kanya niya po si Brother Eulalio Tixon or Brother Kukong. Good evening. God bless. So God bless also Brother Kukong. Niya po si Eddie Boy Vlog. Good evening sa tanan mga kaigsunan. God bless. So good evening nimo Brother Eddie Boy. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Levi og mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo og ang Dios kanay mag-uban kanimo. Ya amping kanoy diya sa Saudi. Okay niya po si Brother Sayaang or Brother Mario Alquizar sa Panalipan ni Katmon, Cebu. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Asko unsa ang time slot ni Brad Jones di Waikise. Murag alauna, imidya, siguro alas 12:30. Okay, brother, kasi ni si Pari Raul ni? Brother Mario Alquizar. Si Brad Mario Alquizar, thank you sa Brad Mario, no? Magsugod ta alauna imidya ngadto sa alas 2:30 sa hapon, every Sunday. Okay na po si Joelito Romero Tapis. Mayong gabi kapag laom, akong igreet ang akong pamilya diha mag-Hawaii. Sila si Rina, Marta, og Tio Rocky Mingay. Okay. Niya ato ning dalikyatan pagtanaw higala ang ato nga messenger. Daghan din nga mga nakig-uban nato. Nag-like, nag-love, o niya nag-pray. Yung uban nagi mga mensaheng gipadangat. Ato ning tanawon. Salamat po sa ato makaigsunan dias mabuling nagatan-aw sa ato nga programa karon nga gabi. Okay. Niya sad ang mga kaduwan is the members. So thank you po. Mga 8 po ni sila nga nagtan-aw, nakig-uban nato sa ato nga programa. Niya okay. Niya po ang tanawon sunahan. Niyasad si Sir Ibarli Moralde Baldosa. Thank you po sir sa imong pagpakig-uban. Ato pong nakita din si Levites Bersero. Thank you ma'am sa pagpakig-uban. Niya po si Henley Ebo. Ato pong nakita si Elizabeth Mejia. Ato ning sister. Maragani sa kuan siguro tabunok siguro karon kuno ako na sayop. Okay. Niyasad si Lovely Elosorio. Salamat po dahil Lovely sa imong pagpakikuban sa atong programa. Niapod si Sister Imelda Galiares. So, thank you kay ma'am sa pagpakikuban sa atong programa. Niato po nakita si Sister Ninfa Villacastin. Ma'am, may gabi sa niya, Madam Imelda Galiares. Kumusta mong tanan diha ni kamong tanan diha, kumusta sa ni Pare Milvin? Okay, niasad si Ma'am Esther Fuentes Molihon.
So, good evening ni ma'am, uban ni Pare Roger. Okay, at pa yung tao ni Apod si Brother Abner Duvalio. Salamat po sa pagpag-uban, Brother Abner. Niyasad si Gina Gonelamos Alarisma. So, thank you kayo. Di Apod si Brother Jo kayon. So, good evening ni mo, Brother Jo. Kanya niya po si Brother Mrs. Alex Liaban. Kanya si Chese Tulid. Okay. Niya po si thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following always our program. God bless you and your family. Regards also to Sir Patagnan. Sir Jerome, Good evening yung tanan. ayong gabi ini mo din na sir, and also Sir Mateo Anderson. Thank you so much sir for viewing with us of our program. God bless you and your family, and please regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, salamat po. Nakikuha po na to sa Brother Ronilo Itang. Niya po si Nikki Sumalinog or Loni Sumalinog. Niya si Gimari Kalapuan. So, good evening, Sister Gimari. Ang Diyos sab kanunay magikuban kanimo diha sa Danao. Niya po si Sister Ginny Rama Fermin. Maayong gabi ni Mr. Ginny. Niya po si retired Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsya Diaz Kabangkalan, nining syudad sa Bugo. Niya po si Rolls Soto Tams. So, good evening, Brother Rolls. Good evening. Niya, adto ta sa Pikas mga higala, balikan taridiri, ato ning tanawon ang mga bag-o nga nakita nato sa screen. Niya si Brother Melvin P. Sisdorio. Niya iyang mensahe, mayong gabi Kuya Libby o Kuya John o usab mayong gabi sa tanang mga nagsunod niini nga programa. Kumusta Kuya John o Kuya Libby? So okay ra medre dong Melvin, no? Sisdorio, your regards sa imong family. May gabi ini mo diha daw Melvin. Salamat guys pag-view sa atong programa. Unya unsay balita iragog ko dinha kay katong David Jan medyo ning pagarpar naman pod hinuon kay dili kuno ipadugay ang sunod nga debate og unsa gi kay iyang hunahuna na unsa siya atong debateha kay wa man siguro pamutagam. Wa ko'y update mahitungod adto sa iyaha niya. Ready na ang iyaha nga topic nga gihatag. Okay niya po si Christy Layon. Mayong gabi, Brad John o Brad Lib. Good evening po, Sister Christy. Good evening sa ni Brother Pipi diya. O mga Layon family, maing gabi Kabatanya, Larga, mga Likigan family sa Sargawanon. Kamuntanan diya, welcome sa atong programa. Niya po si Brother Rufino Moreno, salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Sonny Sumayang, salamat po kayo sa paglab o pagpray sa ato nga programa, Brother Sonny. Okay, mga atutas pagpadayon sunahan mga higala. Adto na ta sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga tagdon karon nga gabi ato tong tanawon pangitaon tato atong pangutana dinhi sa atong keypad, no? Okay, ato ning lantawon. Okay, nira. Na ako'y pangutana, Brad. Kanang sa Lamentaciones 2:6, hikalimta naman ang adlawng ikapahulay. So wala na. Nganong magbantay paman mo ni Ana, gikan ni Tirol. Good evening, Tirol, no? Marag aplido ni Tirol. Aniya, ayang pangutana ako subliyo, no? Para sa kasayon ninyo higala sa pag-participate sa atong programa. Sinamoy mga dugang tubag. Ingon siya din na ako'y pangutana, Brad. Kanang sa Lamentaciones 2:6,
hikalimtan naman ang igpapahulay. So wala na. Nganong magbantay pa man mo? Okay, thank you kayo, Tirol, sa imong pangutana. Mao ni atong salo-saluan hangtod mahuman ang ato nga programa karon nga gabi. Unang mutubag, Brother John. Aniya ako nga pagatapuson mahigala. Okay, salamat Brother Libig sa ning utana ni Tirol. Kinini ang ato ning basahon o sa aning Lamentaciones 2:6, no? Kung unsay gisulti dinhi, giyon dinhi nga og iyang gikuha sa pagkamabangis ang iyang tabernakulo nga daw ingon sa usa ka tanaman, iyang gilaglag ang iyang dapit tigumanan. Si Jehova naghimo nga hikalimtan didto sa sayon ang balaang pagkatigom ug ang adlaw nga igpapahulay og pag tamay sa hari o saserdote diha sa iyang kasuko. Okay, kining gihisgutan dinhi nga balaang pagkanatigom ug sa adlaw igpapahulay nga hikalimtan dili ini ang 7th day Sabbath, kundili mga ceremonial Sabbath na siya. Nga naman kay dunay mga igpapahulay dinhi sa Biblia nga wa na kinahanglan nga himuon pa og tumanon pa sa tao sa atong kapanahunan karon. Baliko nako kini siya nga gitawag balaang pagkanatigom og ang adlaw igpapahulay hikalimtan na dili kini balaan nga panagkatigom o adlaw nga igpapahulay nga mao ang 7th day Sabbath. Kay ang 7th day Sabbath magapabilin ka na sa walay katapusan. Ang gihisgutan sa Exodo Kapitulo 28, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kadtong mga igpapahulay sama sa Levitico 23 gihisgutan nga magpahulay sila sulod sa 7 ka adlaw magakaon sila sa tinapay nga walay libadura. Within 7 days, doon na sila'y balaan nga panagkatigom. Sulod sa 7 ka adlaw, o niya magpahulay pod sila sulod sa 7 ka adlaw. Kini siya gitawag kini og ceremonial Sabbath. Pero kining adlaw igpapahulay, ikaupat kini nga sugo, diha na 10 ka sugo nga mong adlaw igpapahulay og magpabilin kana sa walay katapusan. Mao nga dili gusto sa Dios nga hikalimtan ning adlaw, so nag-ingon siya, hinumduman mo ang adlaw ng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga bulwaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga ang imong Ginoo nga imong Dios. Busa ang nagpabilin og existido sa atong kapanahunan karon og angay atong kinabuhian sundon og tumanon kanang ikapitong adlaw, dili ng mga igpapahulay kanang gitawag og ceremonial Sabbath, naa say gitawag agricultural Sabbath, naa po'y gitawag og yearly Sabbath. Pero kining 7 day Sabbath magapabilin kini sa walay katapusan tungod kay bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta sa atubangan sa Ginoo magasimba ang tanang katawhan sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa Isaiah 66:22 ug 23. Mao na nga gihisgutan sumala sa Hebrehanon 4:9. Busan nagapabilin paghapon, no? Kaingon nga still remain for God's people the 7th day, ang ikapitong adlaw. Muna nga kini siya ang ikapitong adlaw ng igpapahulay, nagpabilin kini og kinahanglan atong kinabuhian apan dili ta magkinabuhi na ni adtong gitawag og mga ceremonial Sabbath. 7 ka adlaw magpahulay sila, unya mukaon sila sa kanang tinapay nga walay libadura, kanang gitawag unleavened bread. 7 na ka adlaw magpahulay pod sila. Kana nga igpapahulay mo wa na kinahanglan kahikalimtan og dili na naaplikado sa atong panahon karon. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, salamat. Atos mata ng
sender sa pangutana nagipadangat dinhi sa ato nga programa. Maghinaota nga ang atong sender namati karon sa mga tubag nga among ihatag kaninyo diha sa Lamentaciones 2 versikulo 6. Okay, ato ning okay. Ato sa ning lantawon makadiyot higala mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa. Ato sa islang tagdo, no? Okay. Niya si Arita Magunas mga naglab. Niya si Brother Mike Rivera. Brother Mike, may gabi ini mo. Niya po si Caroline Mariket Galiares. Brother Ronilo Itang, Belinda Lohira, Tirana. Abi Suway Bagyo. Sir, may gabi nyo diha, sir. See you tomorrow. Niyasad si Jaja Aligado Nolia. Ay, Deja, thank you, Day. Pag-view. Edwin Escario, Vincent Etorma Vistar, Roda Likigan, Florida Amoris Sigarino, Melvin P. Sisdorio, Chan Corpin, Makikuro, Ediboy Vlog, Joe Andel Sarol, Gigi Leonidas Tayom Somalinog. Okay, muni atong mga nakita higala nga nag-send og heart diritas mga nag-like. Ato nakita ni si Brother Jivne Jeris Malate, Glover Sayod, Tets Arisbi, Antonio Itorma, Vina de la Cruz Kamay, Vina Costan Kamay. Niya po si Joleto Joy Dilao, Rolls Soto Tams, niya po si Abner Lorraine Frasco, Nathaniel Lucero Jr., Jojo Kaayon, Abner Dualio, niya po si Siloy Del Tam, Ronilo Itang, Rofino Moreno, o Sayaang or Brother Mario Alquizar. Okay, muna ito nakita. Adto na tahigalas paghatag og dugang tubag, no? Sa pangutana, nga ipadangat rin. Kamu diya, og namoy mga pangutana, ipadangat ang higalas sa programa kay ato nang gahinan og panahon ang pagtubag sa inyong mga pangutana. Okay, ato sa nililion day kadiyot, niapod si Jimar Coles Gabaton. Nagtanaw po siya sa ato nga program. Anya, sa Kaduan Church, no, nagtanaw po sila ang mga kaigsunan na to. Pila ka maigsunan sa ato nga programa. Okay, muadto na ta mahigalas paghatag og dugang tubag. Ang pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot gihapon og adlawng igpapahulay. So niay verse nga iyang ipadala nga matod pa sa atong sender sa pangutana. Ingon siya na ako'y pangutana, Brad. Kanang sa Lamentaciones 2 versikulo 6. Hikalimta naman ang adlaw nga igpapahulay. So wala na. Wala na. Nganong magbantay paman mo. Okay, salamat kayo, no? Nagbantay may kayo, nalimtan niya, yung mga hinumduman mo ang adlaw nga pahulay. Huwag balaan na kini. Madili kayo, limot sa dayon. Paingos Ginoo nga hinumduman mo di, hinumduman. Ang katong nakalimtan. Ang adlaw ipapahulay sa Marcos 2:27. Si Kristo mismo nagsulti siya nga kining adlawng ipapahulay Sabado gibuhat sa Dios para sa tao. Buti pa sabot para natong tanan.
para sa mga Pilipino, sa mga Hudyo, mga Intsik, mga Japanese, mga Americans, o uban pang rasa sa kalibutan. Basta ang atong pag-ilas tong kaugalingon tao ta, human being ganita, ang adlaw mapahulay gibuhat na sa Dios para sa human being. Kaya sa Marcos 2:27, sa Griego ana, ang imong makita nga polo nito anthropos. Nya meaning sa anthropos, all human being. So, apel ko kay human being man ko. Apel ka higala, kay naminaw karon kay human being man ka. Tao man ka nga gibuhat sa Dios. So kini igpapahulay nga gibuhat sa Dios nga adlaw Sabado, yun sa manin niya iyang gihatag ngadto sa tao. Kalimtan man sa tao sa Exodo 28, kapitulo 20, versikulo 11. Ang atong mabasa mauni. Paminawan niyo ha. Akong tan-awon dinhi sa Catholic version kining Latina Vulgata nga gibinisaya ni Monsignor Yap kini nga Biblia. Muna ito mabasa sa 11 mga higala. Kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta og ang dagat og ang mabutang nga naa kanila. Og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Sa adlaw din nagpahulay ang Diyos, ikapito kaadlaw. Kay tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og bisantos kaniya. Ato na ba sa higala nga ang Dios nagtrabaho sud sa unom ra ka adlaw sa kasimana, 7 tanak adlaw. Ang mga katawhan si Ginoo nagsugo siya ngadto sa mga tao. Hinumduman mo ang adlawng igapahulay, balaan na kini. So di nato di kalimtan igapahulay, ipabalaan si Ginoo. O niya sunod ang bersikulo 6, nagsugo ang Dios nga magtrabaho mo unom ka adlaw, ikapito magpahulay mo. Ngano mo trabaho man ta unom ka adlaw? Tungod kay ang Dios nga atong magdalalang nagtrabaho sa higala sulod sa unom ka adlaw. Nganong mapahulay man ta? Nganong di man nato kalimtan ang adlaw pahulay? Tungod kay ang Dios nagsugo nga matod pa niya, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Di man pakalimtan, hinumduman nato ang adlaw nga igpapahulay, balaanon kini. O niya dayon ang 9 nagsulti nga nagingon ang 9 sa unom ka adlaw nagsugo ang Ginoo. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhata ang imong tanan nga mga buluhaton. Apan si kapito ka adlaw nga iya sa Sabado dili ka magbuhat. So, specific man kayo ng pagkasultiha. Diyos Biblia. Adlaw din Sabado ang di pakalimtan. Ang adlaw Sabado, mo ni adlaw ikapahulay, adlaw nga balaan nga gihatag sa Dios para sa tao. Pero niadtong panahon na, ang giilang nga mga tao sa Ginoo sa karaang panahon ng Israel. Gitawag mga Israel. Pero ang Biblia wa bang sulti nga ang adlaw ng pahulay gibuhat sa Dios alang sa mga Hudyo o sa mga Israelihanon. Ang Biblia nagsulti matud pa Ginesus, si Ginesus yun namulong. Ang adlaw ng pahulay gibuhat kini para sa tao. Gibuhatan tag adlaw ng pahulay
Unsang adlaw ang adlaw nga gibuhat sa Dios nga mapahulay ta? Dili unang adlaw. Usab nang unang adlaw, Domingo. Ang Domingo na sugo ang Ginoo. Unom ka adlaw magbuhat ka buhatan bulaton sa to pa. Ang start manghigala ang adlaw Domingo. Ang sugo sa Ginoo ning adlaw dili kay magpahulay, dili kay mo atong ilhon nga adlaw sa pagsimbay ko pahulay sa Ginoo. Dili. Kay ang Domingo gitawag higalag unang adlaw sa semana, unang adlaw sa igbubuhat. Ya ang gingon sa Ginoo, unom ka adlaw magbuhat ka buhata imbulhaton apan sa kapito ka adlaw nga iya sa Sabado dili ka magbuhat. Di ta patrabahoon order gina sa Ginoo. Kunya karon unsa may nahitabo dinhi sa Lamentaciones 2:6 nga maoy imo nga gipangutana dinhi sa ato nga programa. So ato ning i-apply ang hermeneutic study nini nga bersikulo mga higala. So nini gong panahon na naghisgot mo guni sa kahimtang sa mga Israelites sa unang panahon. Ang nagsuot ko na ning Lamentaciones kuan kanang sa uban nga version ni gituwag manig pagbakho, pagbalata, lament ba? Oh. Buti pa sabot mga pagbalata, mga pagbakho, kagulanan nga naaguman sa mga Israelitas sa unang panahon sa ilang mga pagbakho. Kay kung imong tanawon ang Nehemias Kapitulo 13, 15, 17 o 18 atong basahon parang masabtan ninyo kung unsay gisgutan ni higalas ni Nehemias. Unsa di ay kahimtang sa mga Israelita ni adtong panahon na. Nakasala ba daw sila? Unya gipadalan sa Ginoo pamaagi nga mag-lament sila, magbalata sila, magbakho sila. O atong tanawon, Numeros 13, 15, 17, 18. Muna itong mabasa. Ni adtong mga adlaw ako nakakita didto sa Huda sa pipila ka mga tawo nga nagagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw yo pahulay naglapas si pahulay trabaho adto sa Sabado og na nagdala sa mga hinugpong og na nagsangon og mga asno ingon man usab sa bino sa paras og mga igera og tanang na nagkalain-laing palasanon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay og ako nagpamatuod bato kanila sa adlaw nga sila nagabaligya sa makaon. So muna gisgutan higala naglapas di ay ang mga Israelitas ni ini nga panahon. Tanaw na to ang 17. Unya ako nakiglalis sa mga harianon sa Huda, mga Hudiyo. Og miingon kanila, unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat o gilapas ang adlaw wahulay. Dautan nga butang inyong gibuhat, gilapas ninyo ang adlaw igpapahulay. Nagunsa sila? Oy, naglapas sila sa adlaw igpapahulay. Ingon na 18, wala ba magbuhat ang inyong mga amahan ni ana? O wala ba ang atong Dios magdala nining kadautan sa ibabaw kanato? So, buti pa sabot nga, giyong Nehemias nga, ang hinungdan nga, miabot nila ang kadautan sa mga Israel, tungod sa ilang pagka malinapason sa gisugo sa Ginoo. O niya, giyong sunahan nga kamo, nagdala pagyod og daghang kaligot-got sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. So nasuko ang Ginoo sa ilang gibuhat mga paglapas gihimo nila sa adlaw nga igpapahulay. Karon kinsa man mga tawhana ang mga nanaglapas? Okay, atong tanaw dinhi ang nakasulat sa ikaduhang Kronikas
36. Atong tanawon. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 36. 9. Okay, dito magbasa sa 9. Si Joaquim may 8 ka tuig ang panuigon. Sa pagsugod niyang hari, 8 anyos edad ni Joaquim, nahimo siyang hari, mga higala. Og siya naghari sulod sa 3 ka buwan, og napulo ka adlaw sa Jerusalem. Siyang gibuhat og iyang gibuhat kadtong dautan sa mga mata ni Jehova. Usay gibuhat ni higala ang usa ka hari, si Joaquim, nagbuhat siya dautan nga buhat sa pananaw sa Ginoo. Atong basaw ng 11. Si Sedekias may kaluhaan o usa ka tuig ang panuigon. Sa pagsugod niya paghari, og siya naghari sulod sa napulo og usa ka tuig. Sa ato pa 11 ka tuig sa Jerusalem. Og iyang gihimo kadtong dautan sa mga mata ni Jehova nga iyang Dios, siya wala magmapainubsanon sa iyang kaugalingon sa tubangan ni Jeremias nga manalagna nga namulong gikan sa baba ni Jehova. So, naunsa po si Sedekias, gikan kan Joaquim, hari, pulihan ni Sedekias, nagbuhat pod og dautan sa pananaw sa Ginoo. So, kinatasan ko ni nga ranggo, hari, po nagbuhat sila og dautan at tubangan sa Ginoo. Tanaw na to, ang mga saserdote, mga priest, nagunsa masod sila. Ang mga hari, mga leaders, imbis magpakita silang minatarong subay unta sa balaod sa Ginoo, nahimong kurap naman noon sila mga leaders. Ang nahitabo, ang giplangkas Biblia, naghimo sila dautan sa pananaw sa Ginoo. Imbis law-abiding sila, nahimo ng law-breaker higala, magsusupak sa balaod sa Ginoo. Tanaw na to ang 14. Aritas mga saserdote, pare, or pangulo simbahan. Labot pa ang tanan nga mga pangulo sa mga saserdote, mga leaders, mga pare, mga higala, og ang katawhan na naglapas sa hilabihan o yamot, sunod sa tanang mga dulumtanan sa mga nasod. Dulumtanan kana ilang mga Diyos-Diyos, og ilang gihugawan ang balay ni Jehova nga iyang gibalaan sa Jerusalem. Grabe ang pagpasipala gikan sa hari, mga priest, og ngadtos mga katawhan, mga higala. Atong tanawon 17. Busa iyang gipadala kanila ang hari sa Kaldianhon, o katunaning si Nabucodonosor, hari sa Babylonia, nga mipatay sa ilang mga batan-ong lalaki, pinaagis pinuti diha sa sud sa balay, sa ilang balang pulianan, og walay ko kaluoy batan-ong lalaki kun ulay tigulang nga tao, kun ubanon og ulo, gitugyan silang tanan ngadto sa ilang makamot, og gidala ang tanang mga sudlanan sa balay sa Dios, og gipangkuha man to nila ang mga bulawan, balaan nga gamit dito sa balay sa Dios, dagko o gagmay, o ang mga bahandi sa balay ni Jehova, o ang mga bahandi sa hari, o sa iyang mga prinsipe nga tanan gidala ngadto sa Babylonia. Motong panahon na mahigala nga nahimo silang ulipon dito sa Babylonia tungod sa ilang mga paglapas, ilang pagkadautan nga gibuhat gini sinubi, og ilang gisunog ang balay sa Dios, tayo na ang templo sa Jerusalem gisunog, gigunob ang kuta sa Jerusalem, o gisunog ang tanang mga palasyo ni Anas Kalayo, o gigunob ang tanang matahom nga sudlanan, og sila nga nakagawas gikan sa pinuti, iyang gidala ngadto sa Babylonia, og sila nahimong mga sulugoon, iyang mga anak nga laki hangtod sa paghari sa ginarian sa Persia. So ang salin sa gipamatay, gihimo silang bihag. Pero nagpili ang Babylonia og mga batan-on gikan sa royal family nga mga bright aron iyang paeskwelahon, tun-an sa tanang kahibalo sa Babylonia aron ugma damlag mahimo sila nga
mga magtatambag sa hari. So muna'y kahimtang hitabo sa mga Israelitas. Ang kadtong manhabiling buhi, giyon sa to, gidala ngadto sa Babylonia. Gipampatay ang uban nato, dahang patay. Siguro ang buhi, ang kananaas makabukiran na lang. So, tungod sa ilang paglapas gikan sa hari, sa mga priest, ngadto sa makatawhan, grabe, nahimong kurap ang nason sa Israel. Niadtong panahon nagasimbag Diyos, lapas ipapahulay, wa na gyud sila musunod sa sugos Ginoo. Tungod ni ana, unsay hitabo, gitugyan sila sa Dios. Ngadto sa kamot sa taga Babylonia, og nahimo silang binihag. Tanaw na to, Jeremias Kapitulo 9, versikulo 11. Tanaw na to, Jeremias Kapitulo 9, o niya sa versikulo 11. Ang atong mabasa, mao ni higala 9, versikulo 11. Nagyon din og buhaton ko ang Jerusalem nga mga tapok usa ka puloy-anan sa maerong ihalas, og buhaton ko ang mga syudad sa Huda nga biniyaan walay mausa nga magapuyo. Oy, biniyaan way usa nga magpuyo dito sa Huda datong panahon na. Ang nahabiling buhi gidala nga sa Babylonia, gihimong bihag dito sa Babylonia. Pila ba katuig ang gitagal? Sumala sa Jeremias 25, versikulo 11, gisulti ng daan sa propeta higala kung pila katuig ang gitagal sila nga mahimong binihag. Og kining tibuok nga yuta, mahimong usa ka binayaan. Katong Huda. Og usa nga makapahibulong og kining mga nasura manag-alagad sa hari sa Babylonia sulod sa kapituan katuig. Pila katuig? 70 years ang mga Israelites, mga Hudyo, mabihag, mag-alagad sa Babylonia sulod sa 70 ka mga tuig. Way tao dito sa Huda? Way tao dito. O niya, mutong ang kahulugan sa pulong Lamentaciones, nagkahulugan ka nagpagbakho. O niya, pagbangutan, muna'y kahimtang kanihimo mang ulipon in taon. May lang to sa Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego kay gipaeskwela. Pero uban in taon, gihimong ulipon, pasan sa mga palasanon, gaanto sila dito sa 70 ka mga katuigan nga pagkahimong ulipon dito sa Babylonia, hangtod pa sa paghari sa Persia, mga kahigalaan, mga kaisonan. So karon, nining panahon na, muning panahon sa pagbakho, gisulat ni Jeremias nining panahon na ang Lamentaciones, atol nga ang makatawhan si Ginoo naa sa labihang pagbakho, ilang sakripisyo, tungod kay di lalim ang mahimong ulipon sa usa ka nasod. Ulipon sila, bakho sila, hangtod nga kanya nining panahon na silang mga pagbakho. Munang gisgutan sa Lamentaciones 2:6, gihimo sa Dios nga hikalimtan ang adlaw pahulay didto sa Sion, subing Sion, mauni ang Jerusalem. Nga naman, wabay tayo dito. Kisa may magbantay dito sa papahulay, wala. So muna ipasabot din nga naghimo sa Jehova nga hikalimtan ang adlaw igpapahulay diin dito sa Sion, dito sa Jerusalem, ito sa Huda. Nga naman, tungod kay way tao dito, ang mga nahabiling buhi, gidaman nga bihag, nagbalata sila, nag-agulo sila, nag-anto sila, silang pagkaulipon dito sa kamot sa taga-Babylonia. So kung imong tanawon, ang Lamentaciones Kapitulo 3, o niya, sa versikulo 40, si Jeremias, iyang giagda ang mga tao kaya naman sa pagsakripisyo. Nahibalo sila nga gitugyan sa Ginoo, gitagaan sila og leksyon tungod silang pagkadautan, pagkamalapason. Nakakataon silang si Jeremias kay manalagna man. Kanunay siyang nag-agda sa mga tao sa pagbalik ngadto sa Ginoo
sa 3:14 sa 3:40 mga higala. Sa Lamentaciones ingon ani ang atong mabasa. Susihon ta, muni ingon ni Jeremias gingnan niya ang makatawhan. Susihon ta og sulayan ta ang atong mga dalan. Og mamalik kita ngadto kang yuba. Iyang giagda ang mga tao nga naulipon sulod sa 70 ka mga tuig. Giingnan niya nga susihon nato. Buot pasabot atong susihon ang atong kaugalingon, diin tang dapita nakasala, nakahimo og supak sa kabutos Ginoo, hinungdan nga gihimo tang ulipo nag-antos ta dis kamos sa Babilonia. Ingon siya, mamalik kita ngadto kang yuba. Yung gyud mga tao, mamalik ta kay grabe pag-antos sa mga katawhan sige ni dapita. Karon ang pangutana, unsa man ang na reaksyon sa matao. Ning angkon ba sila nakasa sila? Tanaw na to. Kaya may Jeremias nga, susihon na to ang atong kaugalingon. Ato susihon. Nganong nahitabo ni, nganong gitugyan tas Ginoo ani nga pagbalata, pag-antos na to. Atong susihon di pa nasipyat. So matao higala, ilang gisusi ang ilang kaugalingon. Og nakaplaga nila nga nakasala sila si Ginoo. Tanaw na to ang Lamentaciones 5, versikulo 6. Ingon ito nga basa, among gihatag sa kamot ngadto, among gihatag ang kamot ngadto sa mga Eptohanon og sa mga Asiriyahanon aron tagbaon sa tinapay. Okay, tanaw po natin ning uban nga referensya ni sa 16 mga higala. 5:16. Tanaw na itong nakakaton bagi sila ng kapekyasan. Ingon ni ang 5:16. Ang purong-purong nahulog gikan sa among ulo. Alaot kami, kay kami nakasala man. So nakakaton sila, nakadiscover sila, nakakaton sila leksyon. Namatod pa nila ang purong-purong nahulog gikan sa among ulo. Ikuha ang ilang purong-purong. Ingon ang mga tao, alaot kami, muna respond nila kay Jeremias. Alaot kami, kay kami nakasala man. Okay, may kay nakadiscover ang mga tao nga nakasala sila sa Ginoo. Nakasala mi. Hinungdan nag-antos ta ami. Kining makasikitan mo ning gisuot ang Lamentaciones niya sila sa pag-ampo, pagbagulbol, higala. Nakadiscover silang nakasala sila. So ang Isaiah 55:7, ang tambag ni Propeta Isaiah sa panahon na, ganyan ni mga tao, pabiyai sa daotan ang iyang mga dalan. Ang iyang mga nahuna, balik ngadto kang hiba, kay ang Dios maluoy kaniya, o mapasaylo sa iyang mga sala sa madagaya ang gayon. So muli tambag ni Isaiah, ganyan ni mga tao, biyai na ang inyong sala. Ang inyong dautan nga mga dalan, biyain na. Inyong dautan unahuna, biyain na. Balik ngadto sa Dios. Ang Dios maluoy kaninyo sa madagayaon gayon. So muni tambag ni Isaias, niyadto mga tao nga naa sa pagkaulipon, naa silabing pagbangutan. So kung imong tanawon ang Esdras 8, versikulo 23, unsa may nahitabo sa mga tao? Ato basaw na, Esdras 8:23. Nag-unsa sila mga higala. Kay nakakato naman sila, diin sila dapitan na sipyat, napakya sila, anya unsay nahitabo nila. Atong tanawon, Esdras, okay. Aton yung tanawon ang libro sa Esdras. Panang atong yung basahon parang matino nato kung unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Okay, na yun sa Esdras kapitulo Esdras kapitulo 8 versikulo 23, mao ni atong mabasa sa 23. Gaygon ni ang pulong sa Ginoo. Busa kami nagpuasa. Muni reaksyon. Busa kami nagpuasa. Og nagpakiluoy sa among Dios
tungod niini siya nalukmay namo. Muni gingon ni Esdras nga nagpakiluoy sila sa Dios, nagampo sila og tungod silang pagpakiluoy sa Ginoo, nakita sa Ginoo nga ang iyang katawhan nga nagmasinapakon kaniya, rebelde kaniya, nakakat-o nagliksyon sa ilang kinabuhi, namalik sila og naghinulsol sila masala. O niya atong matubas na nabasa, ang Dios mahigala nalukmay niining panahon na. Naluoy ang Dios, og sa Salmo 102:13, ang Dios naluoy sa Sion, naluoy sa Jerusalem. Naluoy siya. Matay tao dito. O niya, unsay nahitabo mahigala. Kung imong tanaw ng Esdras 6:3-14, ang Dios nagsugo kang Cyrus the II sa pagtukod pagbalik sa templo dito sa Jerusalem. Kay gipabalik man tos Ginoo, si Ciro gigamit sa Ginoo nga instrumento aron sa pagkuha sa mga Israelihanon. Tagaan sila freedom, gipabalik sila sa ilang lugar dito sa Sion. Kanya gani gipangga sila kay naluoy ang Diyos ngadto sa makatawhang nagmasinapakon. Kanya si Ciro nagtukod, gitukuran pag nagtimplo ang makatawhan sa Ginoo. Sumala 6:3 og versikulo 14. Kanya ang kapitulo 10 versikulo 14 dunay pangutana. Ingon ni maglapas ba kami pag-usab? Muni pangutana. Maglapas ba kami pag-usab? Nabalik lang gud sila silang lugar. O niya, maglapas pa ba kami pag-usab? Muni pangutana higala. Sa Ezekiel 20:19 o 20. Ang sugo sa Ginoo nga matod pa niya. At basa na, Exodo 20. Kanya, versikulo 19 o 20. Ako mao si Jehovah, maniging Ezekiel. Ngayon yung Diyos, managlakaw kamo sa akong kabalauran og bantayan ninyo ang akong tulumanon og tumana sila. Gitambagan ni sa sulat ni Ezekiel, nag-ingon ang Diyos sa mga katawhan sa Israelihanon. Ako mo si Jehovah ngayong Diyos, managlakaw kamo sa akong kabalauran. Bantayan ninyo ang akong tulumanon og tumana sila. Og balaana ang akong adlong igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kaw makaila nga ako mao si Jehovah nga inyong Dios. So muni mga tambag alang ni adtong mga tao nga nagpakasala o niya namalik sila ngadto sa Ginoo. O niya sa ato makita sa Isaiah 56:2 o sa ingos Ginoo diha, bulahan ang tao nga magabantay sa adlong igapahulay gikan sa paglapas nini. So, muna itambag sa Ginoo. So, ang Lamentaciones 2:6 naghisgot tumahigala sa kahimtang sa Sion atol sa ilang pagkabihag didto sa Babylonia. Kay way tao ang Sion, suway magbantay sa igapahulay. Ato nabasa, naghimo siya maghikalimtan ang adlong pahulay dito sa Sion, kay ang makatawhan si Ginoo nga salin sa nangamatay nga nahimong bihag ngadto sa Babylonia, didto man sila sa Babylonia sulod sa 70 ka mga katuigan. Pero ang nindot lang nga sa diha nga nakakaton sila sa ilang kapakyasan na naghinulsol sila, namalik sa Dios, andam ang Dios sa pagdawat kanila nga himahimo gihapon nga iyang tunay nga mga anak. Pero gitambagan nga magmatinumanon sila kung unsay gisugo sa Ginoo kanila. Okay, miabot man ang kinutuban sa ato nga panahon. So ato ning lantawon makadiyot mahigala ang mga nahidugang nga nagtan-aw dinhi. Okay, ato ning tanawon dirita sa mga nahidugang nag-heart ni si Linabog Munchadura Nas. Bayan gabi ni Mudong. Ni Milmar Escalikas.
Good evening sa ni Brother John Michael Singko. Niya tanawan patani niya po si Sister Florida Amores Sigarino, Doktora Likigan, Roda Likigan, niya po Johnny Mar Kalapuan. Niya tanawan pataning uban niya po si Chan Corpin Makikoro. O niya dirita sa Pikas may niya po si Leonidas Tayom Sumalinog. Niya tanawan pataning Pikas. Ato pong nakita si Glover Sayod. Niya po si Brother Alvin Risoor, Sister Remedios Diheto. Niya po si Siloy Del Tam. Muni ato manakita higala niya wala na tayo mensahe nakita dinhi sa dili pahingpit tapuson ang ato nga tulamanon. So niya ang ato nga pinsong higala. Atong hibinyon si Brother John sa closing prayer. Ano na higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos, sa walay katapusan, panalangin ang imong tulong, ug ang mga laminaw karon nga unta imong giyahan sa hustong dalan sa pagkinabuhi ang oyon sa imong kabubuton gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga matod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulamanon sa kini ang mahing balita, kaninyong tanan ang mga suki o pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab nila ni Pastor Joel Terana, kini ang inyong mahigala, Brother John Dehito, kinusab si Brother Libby Clavis, maingon daghang salamat, ang Dios magpanalangin ko natin. Ang ganda mo puloy na sa tanan nga ba